Tampayong tao, di ay biyayong sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalistanan atong hingsugatan, apan siya magauban. Angtod sa katapusan, sa kapanahunan, karon atuwa siya. Ito sa kalangitan, naganda mo puluyan. Sa tanan nga balatan, ug mubalik siya. Dili sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya, dito sa kalangitan, naganda mo puloy pa. Sa tanan nga balatan, ug mubalik siya. Dili sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Busa tumanong ka ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, dapat madasigon kita. Aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya, dito sa kalangitan, naganda mo puluyan. Sa tanan nga balahan, ug mubalik siya. Dili sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya. Dili sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya. Dili sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Kuhauno lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan makagagahom og maluluyon nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Niining taknaa sa kagabion sa gihapon kami magapasalamat kanimo. Niining kahigayunan o Dios padayon pa nga masulti o masabod sa kahanginan ang mga binhi sa kaluwasan. Tuguti nga kini nga programa imong panalanginan ug panalanginan mo kining estasyon nga mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguting ang mga nagapaminaw pinaagi sa influences gahom sa Espiritu Santo
ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon nga makahimos pagduol sa pagpangalaga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag pagtubag sa among mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug among lauman nga among badawan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa. Welcome. Okay mga higala, sa dili bata mo irog ngadto sa unahan, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi nga niabot sa atong cellphone. Okay. Wedawi kuanan aton kuani kana na ang belated na lani happy first birthday di ay sa anak ni Brother Keith og Sister Reche Gahob nga si Dudong Raiden Gahob. Hagikan ni kang Brother Kern, belated na lang. Happy birthday, no? 1-year-old baby boy, no? Saan man nga naipit man taanas kay gayon na mabasa dayon. Okay. To ning basahon, sir, maayong hapon kaninyo. Nagpahiluna na pud mi diri sa among naandan gyud nga dapit kay mag-abot man mi diri nga mga igagaw o uyuan. Minaw mi sa inyo permeser si Rene Boy DN. Kaya salamat Brother Rene Boy sa inyong pagpaminaw. Kini patay basahon. Brother John, kini bang nagsunod nasundan ninyo nga programa? Mura magpadungog-dungog ni sa inyong baruganan. Daw imong panidan feeling husto gyud sila. Unya pataka lang kay kuno sila ang tinuod. Salamat si Norberto de Aini misa ang inyong suki nga paminawan diri sa Kalapi Daan Bantayan. Okay, Brother Nune, Norberto, salamat ha nga naminaw day ka. Unya bahin ani ni ang ingong magpadungog-dungog ingon ana magina kanini ang Brother Nune. Padungog-dungog ba lang, pabati-bati ba lang, pero madugay na na. Ngaw na. Padungog pabati-bati pa lang na rin, pero mas nindot na. Nga kanang mga bahina ilan ng tandugon kay kadaghan naman na dito itong program gipangutana o gisgutan, mas nindot na inyo nang makumpir og insakto bagid na ang ilahang mga eksplikasyon may tungod nga na. Dili magud mi maka paminaw pod sa ila, dili tungod nga wa mi gustong maminaw, kundi while nga nag-broadcast na sila kay ila 5 ila, kami pod nag-travel mi paingon dire. Muna nga di gid mi makapamati og unsa na ilang program, pero kung magpabati-bati na sila, mas nindot nga magpabati-bati na unya tungod pero atong agdahon mga Brother John atong mga kahigalaan nga kung naa sila gustong ipangutana diri sa tuwa, may tungod sa ilang discussion pwede. Yes, challenge na. Atong challenge na. Kay matud pa nimo diri Brother Lone, Norberto. Sila maging nakapamati Brother John. Matud pa nimo diri daw feeling makamao o sa laktod pa piling-pilingon. Asa di man kay ila masana. Ila masana nya nagkuan about Sabat de aron ang gidiskusan. Gamay naman lang gud nga mga minuto na habilin na abot mi diri kay inuntang usahay maghangos pamagani ita kuanas oras usahay malitag 2 minutos 3 minutos unya mulingkod dan ta largo di mi kapaminaw og unsay ilang diskusyon pero dili tungod nga di mi gusto maminaw nila ang time ra gyud pero kamo nakapaminaw mo diha aning gisunda nato nga programa ug unsay ilang diskusyon og ila inyo nang ipangutana, sige ipangutana dire pero ayaw mo pagpuno-puno. Kanang ilang gidiscuss, kanang ilang gihisgutan, maunay kuan dire og unsa may ilang baruganan wa may problema pero abot Sabat
ato ay baruganan magina namo mas nindot na nga ilan ang gitapik, ilan ang gihisgutan para pod mahibaw-an ug mailhan gyud mga tao og tinuod bagyod nga ay matud pan your feeling gyud nga makamao sila. San bilang. Well, napatay basta last text na lang ni akong basahon mga kaigsunan. Okay? Sir, maayong hapon. Manguta pangtana man ni. So dili lang tana ni usa kay naa na may atong pahibalong pangutana. Pero kung dunay mangutana gyud nga inunta sa ating gidiscuss ba, murag ni ride on lang, aw kana automatic na pagka sunod gabi ana ato gina nga tagaan dayon og atensyon. Okay, salamat. Okay, Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener sa radio. Og tanan nato mga viewers karong gabi na atong gina-welcome no. Kutob sa naglantaw karon sa ato nga Facebook live. Tanan kaninyo og mga tigpaminaw sa radio kanasing-kasing mo higala nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Unya pwede nimo kapadangat og mga mensahe. Pwedeng mo text mo sa among number ni Brother John. Pwede ka rin mo padangat higala sa ato nga Facebook live, no? Aron ato ding mabasa o niyag naasan mo yung mga pangutana. So, ipadangat diri. O niya kung sa diha nga ato nang gisugdan pagtubag ang pangutana, gikalipay sa namo higala nga dunay mga participation nga gikan ninyo, namo dugang tubag or kaha mga follow-up sa mga pangutana nga atong gitagaag pagtagad dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ako sa ning basahon dinhi sa kong cellphone ay mensaheng suro dinhi. Good PM Kuya Libby, Brad John, og sa tanan diha sa station og sa tanang naminaw karon. Salamat, God bless sa tanan gikan ni Philly Disor sa Dolores Ormoc ni maayong gabi inyong tanan diha no sa Ormoc City. Okay. Ato ning tanaw ni gala dinhi sa ato nga live, ato ning basahon ang niya sa screen, atong mga nakita dinhi, atong mga suki o mga pinalangga na mga tigpaminaw sa ato nga tulumanon. Muna higala nga karong gabi na gani mga importanteng mensahe, pwede nga inyo nang ipadangat kay panahon na nga atong sugdan pagbasa ang inyong mga mensahe nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon, no? So gina-welcome na to ang inyong tanan nga mga messages. Okay, niya atong tanawon good evening Brad, niya pod si Adrelim, anak ni Pastor Laron. Pa-shout Uncle Libby, happy midweek. Niya pod si Brother Ronilo Itang, maayong gabi sa mga kaigsunan nga nagsunod ning programa maingon sab kaninyo Brother John, Kuya Libby, happy midweek sa tanan, God bless. Napod si Onde Romol Rodel Mar, pa-shout out di ay ko sa San Francisco Church Villaba sa kang Roger Onde og ni Daya Onde. Kanya pod si RG Ponay, Kuya John o Brother Libby, happy midweek Kuya John. Watsing ko karon diri sa Bulacau, Talisay City. Salamat daw. Miller Health Foods. Okay. Bantay sa dito. Tuwada siya nag-snack siguro siya dito. Si Brother RJ Punay, kuha man kuha gina siya dia, regular worker gina dia. Nagbantay ni siya dito ron. Niapod si Jimwell Dikino Lalosis, amin. Anya nakita nato si Rosanne Ihapon Rosel. Good evening and happy midweek ninyo Kuya John and Kuya Libby from Kinatarkan Ay, Island. salamat. Ato ni Soki gining isla sa atong program. Salamat. Okay, adto ta sa unan mga higala ato ning tan-awon, mga kahigalaan nga nag-like o nag-heart ni si Onde Romol Rodil Mar. Ato pong nakita dinhi si Maria F. Roselio, si Rosanne Ihapon Rosel, Welgin Edokyo, John Michael Cinco, RG Ponay, Rosel Mi Rosalejos, si Vinisa Belces de los Santos,
Ay, salamat sa inyo Ray sa pag-view sa atong nga program. Sa kawit mo ron o naamos tambungon? Anya niya sad si Bitha, si Ma'am Libelita, paano ni siya ulinggay sa pagkarong panahon na. Anya aton tanawon pag ining uban, ato sang nakita din si ni asad si Maricel Flores, Tata Likay-Likay Sanglitan, niapod si Brother Basilio Notarion Jr., Ronilo Itang, Angelo Quintanar, Ginalyn Lumuntad, Julius Serenio, Marlon Federico ug Jimel Dikeno Laloses. So mao ni atong mga nakita dinigala sa screen. O niya, pwede gyapon mo makapadangat higalag minsay kay ato nang isalot pagbasa dinhi sa ato nga tulumanon. O niya sa ato nakita si Nina Mata. Mayong gabi sa tanan, always watching from Kambantog, Ormoc City. Shout out sa ako papa nga si Juni Mata nga nagtan-aw karon sa inyo. So salamat kayo no. So mayong gabi diha Brother Juni, salamat sa imong pagtan-aw, pagpakig-uban karong gabi na sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, di ko magdugay ba dyan akong ibalik ang panahon nimo alang sa pangutana. Okay, dengan salamat Brother Lebe. Ato ning kuan, ato ning tagaan og atensyon kining pangutana ni Duni Ongge. Okay, Brother Duni, iabot na gyud ang panahon nimo. Okay, maayong buntag sir. May buntag sa gabi ining atong programa kay anytime, any day, any hour pwede magudta lagi nga matiksan kay gihatag naman nato suds pila ka tuig ning atong number, no? Okay, maayong buntag sir. Maayong buntag sir. Doon na ko'y nabatian nga ang tao kung kuno ug mamatay magsuroy-suroy pa sa kalibutan ug 40 ka adlaw una pa makaadto sa langit. Tinuod na sir. Salamat sir si Duni Ongge ni. Okay, daghang salamat Brother Duni Ongge. Akong balikan ha, maayong buntag sir. Doon ako'y nabatian nga ang tao kuno ug mamatay magsuroy-suroy pa kuno sa kalibutan ug 40 ka adlaw una pa maadto sa langit. Tinuod na sir. Salamat sir si Duni Ongge ni. Pagutana ni Mudri gamay ra man ni. Tinuod na sir. Dili gid na tinuod. Balikon ko dili na tinuod. Huna-huna akagod namatay 40 pa kaadlaw gika magsuroy-suroy pas kalibutan usa pa siya moadtog langit. Kani siya mga bana-bana rani. Duna ko'y gika istorya nga kanana ang sa unang tawagod kuan man ni kanana ang katong kulitos ambot og mao baka gihapon ni ron. Maayo magidtos niya pod nga ika-istorya nimo kay dili hilig ba og paaron-aron. Ang hinungdan ni ana kulitos siya sa pare sa simbahan. Nganong ingon ana di ay nga ilang hunahuna nga og mamatay 40 pa kaadlaw 40 ka gabi magsuroy-suroy sa kalibutan gibase di ana nila gikan sa pagkabanhaw ni Kristo. 40 pa kaadlaw gikan sa pagkabanhaw ni Kristo nagpabilin pa siya sa kalibutan una siya mukayab ngadto sa langit. Munay ilahang gikuha nga mga basihan. Samba bagod ining adlaw Domingo nga ilang gihimo giila nga mauna ang adlaw igpapahulay kay diha na banhaw ang Ginoo. Pero sa tinuod lang ang kining Domingo balaod ni Constantino the Great nga usa ka pagano nga tao unya na konverter sa Kristyanismo sa tuig 321 Marso 7 mo'y paghimo ani ning balaura nga Sunday kay kining adlaw gud nga adlaw sa adlaw SUN og DEY adlaw sa adlaw mao na ang Dios mga pagano. Unya nahimo mang
Romanong Kristiyano si Constantino sa tuig 336 ang konsilyo sa Laodicea sa simbahang Katoliko opisyal gyud nga nag-usab sa adlawng Sabado ngadto sa Domingo. Busa ang tanan nga mga Sabbath breaker, meaning mga Sunday keeper, magkahiusa gid ni sila ining Domingo. So dili ni sila follower sa Ginoo kundi follower sa simbahang Katoliko. Mao to nga gitext ka ganina nga imong paminaw daw feeling mao gyud. Feeling mao, feeling maayo. Pero pabisag unsa pa ng piling-piling diha, ang atong basihan kamatuoran ra. Well, ni ay mga panghitabo nga buhat-buhatan ba lang sa tao o ingnon ta kaugalingong interpretasyon, and this is a human invention. Unya, kung imo ning tan-awon, dili man na tinuod nga ang tao og mamatay 40 pa kaadlaw magsuroy-suroy sa dinhis kalibutan usa pa siya moadto sa langit. Kanus man na mahitabo og unsa may basihanan. Wa man gani kaadto anang kulon nga naara Cebu niya ang langit na hinuoy adtuan. Kung tinuod man gani ni, kung tinuod ba pananglitan ni, kita dawat naman na nato nga mga matay gidang tanan. Kung igabot sa akong panahon nga mamatay ko, paningkamutan gid nako. Dili na ko magsuroy-suroy pa dinhi sa nasod sa Pilipinas kay kaluis Ginoo nakasuroy-suroy naman ko. Adto na ko manuroy anang mga nasod nga wa pa nako maadtoy. And after that, kay 40 days man day, usa pa ko moadto og langit. Pero kinisya kung sa Tagalog pa isang kuro-kuro at haka-haka lamang sa pag-iisip ng tao na wala namang sapat na pagbabasihan. Kita diri nga nagsulti duna tay sapat nga basihanan tungod kay ato ning gibasi sa balaang kasulatan. Dili na tinuod nga 40 pa kaadlaw magsuroy-suroy ang taong mamatay dinhis kalibutan una pa moadto sa langit. Dili na tinuod. Kaso nga lang ang bakak ang dili tinuod kung imong gihunahuna wa nimo ilhana nga sayop aw natural imo nalanang huna-hunaon nga tinuod. Dinhi ra gud ni ay mga senaryo dinhi sa Biblia nga namatay sama pananglitan sa kang Lazaro. Kung imong tan-aw dinhi sa Juan kapitulo 11 bersikulo 17 ngadto 25, ingon ini ang gipasabot dinhi kung ato ning tan-awon. Juan 11 kapitulo 17 ngadto sa 25. Akong basahon kung unsay gisulti dinhi nag-ingon. Nga ingon dinhi nga si Jesus man maong pagkabanhaw ang kinabuhi ang headline ani. Ug sa pag-abot ni Jesus, iyang nasuta nga si Lazaro upat na kaadlaw didto sa lubong. Ug ang Betania duol sa Jerusalem mga 3 ka kilometro gikan niini, ug daghan sa mga Hudiyo ang nangadto kang Marta ug Maria sa paglipay kanila tungod sa ilang igsuon. Ug sa pagkadungog ni Marta nga si Jesus nagsingabot na, siya miadto og misugat kaniya, samtang si Maria nagpabilin nga naglingkod sa sulod sa balay. Ug si Marta miingon kang Jesus, Ginoo, kung dinhi pa ikaw dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon, nahibalo ako nga bisan karon ang tanan nga imong pangayoon sa Dios kini igahatag kanimo sa Dios. Si Jesus miingon kaniya, ang imong igsuon mabanhaw. Tanawa, meaning matay gyud pero unsa mabanhaw. Ug si Maria mitubag kaniya, ako nahibalo nga siya mabanhaw sa pagpamanhaw unya sa kaulihan nga mga adlaw. Busa mahitungod ini kang sa igsuon ni Lazaro nga si Marta, ingnon ta nga siya nahibalo gyud nga sa umaabot nga mga panahon, umaabot nga mga adlaw, dunay pagpamanhaw sa mga patay. Nan sa inyong huna-huna, asa man di ay ang pagpamanhaw adtos langit kay ikamatay mo adto maghaglangit. Natural din kalibutan.
Kay dinhi man siya mamatay, dinhi pud siya pagabanhaon. Kung atong padayon nagbabasa, si Jesus mingon, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang musalig kanako bisan siya mamatay, mabuhi siya. So mao kini ang usa sa mga garantiya nga ni Kristo nga matud pa siya bisan siya mamatay, siya mabuhi, ang musalig kaniya. Ha? Bisan siya mamatay apan mabuhi siya. Kung dunay pagsalig ngadto kang Kristo. Kung atong basahon sa 43 o 44, ingon ini ang gipamulong o. Ug sa nakasulti na siya niini, siya misinggit sa makusog nga tingog nga nag-ingon, Lazaro, gula, ngari. Og ang namatay migula, ang iyang kamot og ang mga tiil binugkusan og mga bindahi og ang iyang naong naputos sa og panyo og si Jesus mingon kanila, badbari ninyo siya og palakta siya. So gipakita ni Jesus ang iyang kagahom kay siya man mao ang kinabuhi. Munang nag-ingon siya sa Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. Pero unsa gyud katinuod kay hinuon upat pa man ni kaadlaw si Lazaro, pero 40 man ang gihisgutan gud. Pero kung atong nuntan sa diha nga si Kristo namatay na, sa iyang pagkamatay, duna to'y mga nangamatay nga nangabuhi sila, nangabanhaw. Pruiba sa gipamulong ni Kristo nga siya mao ang pagkabanhaw. Busa nangabanhaw. Kung atong basahon, sumala sa Mateo 27 versikulo 50 ngadto sa 53, nag-ingon din Og si Jesus miusab pagtuaw sa makusog nga tingog ug unya mitugyan sa iyang espiritu. Og tan-awa ang tabil sa templo nagilis sa duha ka bahin gikan sa taas ngadto sa ubos og ang yuta mikurog og ang mga pangpang nangasip-ak. Og nangaabli usab ang mga lubong og namangon ang daghang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay na og sa nakapanggula sila gikan sa lubong tapos ang pagkabanhaw nangadto sila sa syudad nga balaan og mipakita ngadto sa daghang mga tawo. Hulagwaya kuno ninyo kung kining panghuna-hunaa og kining pagtuoha og barugana nga ang tao og mamatay magpabilin pag 40 kaadlaw dinis kalibutan magsuroy-suroy. Wa gyud makasuroy ning gihisgutan sa atong gibasa dinhi. Sa pagkamatay ni Kristo nangasip-ak ang mga pangpang ug nangaabli ang mga lubong kay sa una god sa ilang naandan kay daghan magpangpang sa ilang lugar o dapit dili pantiyon nga sama sa ato ron kundi iukit ikulit didto sa pangpang. Ikulit dito sa pangpang. Nangaabli dito og nanggula ang daghang mga nangamatay nga mga balaan. Kung sa Spanish pa na nga pagkasulti, mga santos. Kung sa English pa na, saint or holy. Kung sa Tagalog ay banal. Karon, mga balaan kini, ngano nga wa manay makaadto sa langit kung tinuod pa na nga ang taog mamatay, moadto na sa langit after sa 40 kaadlaw o 40 kagabi. Hinuon si Kristo nagpasidaan ng daan sumala sa Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Muna nga bantayanan yun nato nga wa gyoy magpasalaag nato. Kay kung dili gani ta magbantay, dili ta magsusis balaang kasulatan, aw natural idagandagan na ta sa mga salin sa Biblia ato ulam po dayon ta di ta kabantay. Busa si Kristo nagpasidaan magbantay mo nga walay magapahisalaag kaninyo. Karon base sa Biblia ba ang tao og mamatay asa man siya moadto bagod siya sa langit? Kung atong basahon ang Henesis kapitulo 3 bersikulo 19, dili man gyud ingon ni ana kay unang-una ang tao giumol sa Dios gikan sa abog sa yuta. Henesis 2:7 gihisgutan nga matud pa o giumol ni Hiyuba nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihoy pa niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi.
So biblically ang gitawag og kalag kanang dunay kinabuhi sigon sa atong gibasa karon. Karon inig kamatay ba sa tao moadto siyag langit? O kung imong basahon sa Genesis 3:19, sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mopauli ka sa yuta, tungod kay gikan nini gikuha ikaw, kay abog ka og sa abog ikaw mopauli. Busa igkamatay sa tao, dili siya kay muadto sa langit, kung dili muadto siya pagkaabog kay sa abog man siya gikuha. Kung imong gibasahon ang Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 19, ingon niini ang gisulti, kay kitang tanan mangadto sa usa lamang kadapit. Tanawa, kay kitang tanan mangadto sa usa lamang kadapit. Karon kay kitang tanan mangadto man di ay sa usa lamang kadapit. Unsa ba gyud ning dapita nga adtuan sa tanan? Kay usa ra man kadapit ang adtuan natong tanan. Kung ato ra gud ning kinini nga ato ra gud ning tan-awon diri para nga di ba mo malipat. Dinhi sa 3:20. Ang tanan mangadto sa usa lamang kadapit. Ang tanan gikan sa abog ug ang tanan mo pauli sa pagkaabog pag-usab. So muadtos abog dili kay muadtos langit, nganong adto mo ni ang atuhan ikamatay niya tungod kay didto siya gikuha sa Dios, giumol ang tao gikan sa abog sa yuta, adto siya didto mo pauli inig kamatay niya. Ang adtos pagkaabog dili kay muadtog langit. Unya kung ato nga basahon gani sumala sa Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5 ug 6, gisulti kay ang mga buhi na sayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili na mahibalo sa bisan unsa. Nandi naman day kahibaw ang mga patay bisan unsa, unya nganong nahitabo man na nga naadto og langit. Nga kun imong tan-awon, ultimo mga higala o mga kasuod sa namatay, panahon nga ilubong ihatod dito sa minteriyo. Nakita ang nitso, walay liki, walay pultahan, walay bintana, bisan hangin walay makasulod ni makagawas. Pero ngano man gyud nga ang nahimutangan sa patay, wa man tay liki, walay bintana, walay pultahan. Pero ang tao nga nagsaksi, diin didto gibutang ang patay, bisan hangin dili makasulod ni makagawas. Pero ngano magyung nabintanaan, nganong napultahanan man, nganong niliki man ang panghuna-huna sa nagtanaw, nga kuno kadtong gisirad-an dito sa nitso tua padta kanang muadto og langit, mga dinahom-dahom rani og huna-huna sa tao, mga pagtulon ani nga bana-bana balang. Kung imong basahon sumala sa gisgutan nini sa Job, no mo ni 14 o niya 1 ang adto 3 og 5, akong basahon unsay gisulti dinhi niya ang tao nga nataos o sa kababay hamubo ra sa panuigon og tugob sa kasamok. Siya mobuswak sama sa usa ka bulak og pagaputlon siya nagadalagan usab ingon sa usa ka anino og dili magdayon. Mao ni ang gisulti, dili magdayon. Maning gisgutan. Unya ang ingon sa 5 nga sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan, ang gidaghanon siyang mga bulan anaa kanimo ug ikaw nagbutang og utlanan nga dili niya malabang. Tanawa dunay utlanan kay naa mapuy uban nga nakandila kuno gidagkutan nito maupos na mamatay ta. Pero ang gibutan ni utlanan unya pamatii kuno kung asa man ang tao inig kamatay na. Atong basahon sa Gis nga unya paingon ngadto sa kinini ang 10 og 12 unsay gisulti dinhi. Apan ang tao mamatay og igalubong ug ang gininhawa sa tao mabugto og hain naman siya. Managisgutan. Mausab ang tao mamatay og dili na mobalik hangtod mawala ang iyang kalangitan ug sila dili na mahigmata, dili usab siya mapukaw sa iyang pagkatulog. Kay ang Dios naglarawan ramana nga ang taong namatay natulog kay siya man ang may kagahom sa pagbanhaw mahitungod ni ana. So diha sa iyang lubnganan, mairog ba siyang mabalhin ba? Kung atong basahon ang Juan kapitulo 5 bersikulo 28 ug 29 nagingon, ayaw kamo kahibulong ini kay ang takna nagsingamot na nga ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati siyang tingog.
Kinsa maning naslubong? Ay aba, ang mga patay dili na ang mga buhi. Meaning nga ang mga patay naas ilang mga lubnganan wa maadtog langit kaysa pagbalik ni Kristo makapatalinghugan ang tingog ni Kristo. Sa 29 ato basahon na ug ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadtos kinabuhi ug ang nanagbuhat og mangilad managpanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. So kung imo ning tan-awon, ang mga patay wa na mairog ngadtos laing kalibutan, wa na mairog sa imutangan, wa na naadtog langit. Pagbalik ni Kristo sila mga buhi ug mga banhaw. Kinsa pa may banhawon unya ni Kristo kung tuan mo lang di ay didto sa langit. Mga kaigsunan, pagkatin-aw magyud unta sa pulong sa Dios nga nagpasabot nato, pero magpadagan ni ta nga lubog-lubogon na ta aw unsaon ta mangyud nga unta ang pulong sa Ginoo tin-aw man nga nagpasabot nato. Kung atong basahon ang naunang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 16, nagsulti, nagingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios og unya ang mga nangamatay diha kan Kristo muuna sa pagpamangon. So dili gyud di ay na tinuod nga ang ilang huna-huna nga ikamatay sa tao moadto sa langit nganuman kaysa pagbalik ni Kristo uban ang mga manulunda sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Unya karon kinsa man unyay mamangon diha sa ilang lubnganan kung ang mga patay tuwa na dito sa langit? Pastilan ang Biblia naghatag natog kahayag pero ngano mangyud nga kangit-ngit man mao'y atong dawaton. Hope nga kining mga butanga nga inyong nadungog og nabati, inyo ning nasabtan ug inyo ning dawaton. Ayaw na ni anang mga pagtulunan nga wa gyud matakdo dinhi sa Biblia. Kung kinsa may argabyado o diskumpyado sa mga butang nga akong gihisgutan, ginabasa karon, sige i-text na dire kay ato ng tagaan o pagtagan. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpatin-aw ni ining mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. Palihog daw og otro og basa atong pangutana. Mo ni ang iyahang kuan, mo ni ang iyahang kananaang kuan hanay sa iyahang pangutana, no? Maayong buntag, sir. Duna ko'y nabatian nga ang tao kuno og mamatay magsuroy-suroy pa sa kalibutan og 40 kaadlaw una pa mo adto sa langit. Tinuod na, sir. Salamat, sir. Si Duni Kumgi. Okay, daghang salamat, no, Brother, sa imong pangutana. Okay, ato sa ning basahon ang ato nakita sa screen, ato makigalaan na dunay mga mensahe niya si Leo de Gario Fontanosa. Good evening, naminaw ko karon sa pulong sa Ginoo from Leo of Guadalupe. So, salamat, Brother Leo. Niya pod si Brother Danny Yogo, ang iya pod nga mensahe, mayong gabi og happy midweek. God bless sa inyong programa, mga brother, og sa tanan nga naminaw karon, watching from Solpa, Villaba, Leyte. Niyasad si Sister Leah Muniez, pariha paghaya kang Vicente, walay silhig kay di man musugot ang mga bata nga ko ilang punita og mga dugmok sa biskwit. Ingon ko nga kadaghan nabay pasangil. Na Esther kanang wa pa kasabot, matutuon mo gina sila. Niya po si Brother Jacob Sumalinog, watching, Brad. Salamat kayo, Brother Leo or Brother Jacob. Okay, mo adto ta mga higala sa ato sa Leo de Epicas nga screen ato ning tan-awon. Okay, ni ay mga nahipuno nato makigsunan nga naglantaw. Niya sila si Sir El Nedia, Chini Doktora Langido 5,
niya po si Brother Jacob Sumalinog, Rochelle Mi Rosalihos, ato sa nakita si Aida Tirana, niya po si ni Asweljen Hedokyo, John Michael Cinco, niya apod ato nakita si Brother Jodeto Malihon, may gabi di apad sa Banjong family. Niya pod si Marlon A. Federicos, si Roselyn Mainit sa Germany ni. So may gabi ini ba day Roselyn, kauban ni Sterbelin. Niya pod si Melanie Monacelio Sabroso. Niya ato pong nakita din si Angelo Quintanar. Okay mo ni mga nakita na to higala napuno nga nagtanaw. Okay ni ay mensahe si Sister Leah Muñez, maunay tinuhuan sa buktot. Okay. Ato na ta higala sa paghatag og dugang tubag, no? Kanang di kay ta magsiog tuon gud og Bible. Daghan kayong mga istorya ba o niya humok kayong mutuo. Humok kayong mutuo kung sa'y madungog sa mga kukaraan, mutuo din sila. Daghan patutuo. Kanang ingon nga og mamatay ang tao, magsuroy-suroy pas kalibutan ang kalag 40 ka adlaw. Una matug langit kay ilang gibasihan si Kristo nagsuroy-suroy sa kalibutan, una matug langit. Si Kristo gala nagsuroy-suroy, nabanhaw man to. Buhi naman to si Ginosos kay tulo man ka adlaw siya slumganan, ginatag na man danaw siya misulti pagani before siya gikalansang sa krus ngay katong adlaw mabanhaw siya. Nya gikan siya pagkabanhaw 40 ka adlaw 40 gabi, una siya mikayab sa langit. Dili kay mamatay kuno niya magsuroy-suroy ang kalag sa kalibutan. Wana sa Bible higala. Wana sa Bible, no? Mga susugilanon na ba? Mga sugilanon na gikas mga ginikanan, matawag na mga tradisyon, mga higala. Una daghabi ay mga tradisyon ng uban. Pag matingala ka nga ay mamatay tuod, dili manudlay sa buhok. Dili manilhig kay og manilhig kuno ka silhigon pod. O niya dili manghugas plato kay manghugas gani hugason pod. O niya dili gani pwede nga kanang magbalhin-balhin kag tambong og patay. Gawas kun nalubong na tong isa, una kaning balhin og tan-aw ato pikas. Kay magtabok-tabok po kuno ang kamatay kun maunay. Daghan kay mga isusugilanon ba? Daghan sugilanon nga mahitabo. Kay magbalik-balik kuno. Napoy uban nga sama atong nakauban yug ko, isa kahigayon ana. Wa man kakitagbato ang mga tao, ang gilagnot ka na mga buwak og dahon sa kadina di amor. Hingkit as tagtungod astang kulang tagtungod ng nagsigyod og kanang murag nang saba siya, ayaw intawon mo, ayaw mo og panlabay og kadina di amor kay magkadina ang patay. Dagang kay totoo ba ingon ana mga totoo wa gay kamatuoran makadungog gani istorya uban gani kay magsuong-suong sa lungon. Kung sa mga tradisyon, anak, pagkakaig mga tradisyon ba? Muna yung resulta higala nga, wakay tay pagtuon sa balaan na kasulatan. Mas tuhuan ba nato ang sulti-sulti sa atong mga katigulangan nga way gibasihas Biblia kaysa balaan na kasulatan. Ang Biblia tinaw o klaro kaayo nga nagpahayag sa Genesis 3:19. Nagingon ang Biblia, sa singot sa imong naong magakaon ikaw, kay sa abog ka man gikuha, sa abog ka usab
mopauli. Asa ta mopauli higala? Mopauli tang tanan sa abog sa yuta. Mao ni gisulti sa Biblia na human ang tao nakasala sa singot sa atong naong magkakaunta, mao na hinungdan nga mutrabaho gyud ta, magpasingot gyud ta aron ta makakaon. Nya gayon ang Ginoo, kay sa abog man mo gikuha, sa abog sad mo mapauli. Mo na gisulti sa Ginoo, tapos ang tao nakasala, sa ato pa may kinutuban na ang kinabuhi sa tao, mapauli sa abog sa yuta. Og samtang ang tao diha sa abog sa yuta, natulog siya, gitermino sa Biblia, natulog siya sa abog sa yuta. Og kining pagkatulog sa abog sa yuta, pagkatulog na nga walay damgo, way kalibutan mga higala. Nga kanang mga tao na natulog sa abog sa yuta, ang mga matarong mobango na, banhaw na, kanusa, sa dihang mobalik nas Ginoong Hesukristo. Muna gitagal ngadto nila. Niya ba itong basahon na to? Sa nakasulat sa Daniel Kapitulo 12 o niya versikulo 2 ang mabasa mauni. Og ang daghan kanila nga nangatulog sa abog sa yuta, mahigmata ang uban ngadto sa walay katapusang kinabuhi. Ang uban daw katong mga matarong na mahigmata kanus ana, matod pa ni Marta mahigala igsuon ni Lazaro og ni Maria, nahibaw bitaw mi nga imong banhaon ang mga patay sa ulahing adlaw sa pagpamanhaw. Muna mabasa sa 1:11 mahigala 23. Mabanhaw tinuod ang igsuon ingon si Marta, pero unya pas ulahing mga adlaw sa dihang imong banhawon ang mga patay. Muning panahona ang pagpamukaw. Muning ato nabasa diri. Og daghan kanila nga og ang daghan kanila nga natulog sa abog sa yuta, mahigmata ang uban ngadto sa walay katapusang kinabuhi. Kay banhawon man is Ginoo, sumala sa Juan 5:28-29, banhawon sa Ginoo ang mga matarong sa pagbalik ni Hesus og hatagan niya sa kinabuhi nga walay katapusan. Buti pasabot nga ang kinabuhi nga walay katapusan madawat na sa dihang mobalik si Ginoong Hesus. Punta tugikuha, ang mga tao nga nangamatay higala naa sa abog sa yuta, nangatulog sila sumala sa termino nga gigamit ni Hesus sa Juan Kapitulo 11 sa diha nga nakadungog si Hesus nga si Lazaro namatay, iyang giingnan iyang matinunan nga adtuon nako si Lazaro kay akong pukaon siya sa iyang pagkatulog. Mao na ingon ni Hesus, akong pukaon siya gikan sa iyang pagkatulog. Anya ang Biblia nagsulti nga ning react yung matinunan, Ginoo kung natulog lang siya, maayo ra di ay. Nya kay ngon sunahan, apan ang gipasabot ni Hesus mao ang kamatayon ni Lazaro. So ang kamatayong Lazaro, ang giingon ni Hesus nga natulog lang si Lazaro, ang gipasabot diay na namatay yung Lazaro. Pero gigamitan ni Hesus og pulong natulog si Lazaro. Nga naman, kay ang pulong natulog mapukaw na banghigala. Giterminuhan ni Hesus nga ang namatay natulog tungod kay siya lamang ang may gahom sa pagpukaw sa tao nga nangatulog sa abog sa yuta. Siya lang ang makabanhaw sa mga patay, siya rin makapukaw higala. Nga naman, kay siya lamang ang tag-iya sa kinabuhi sa tao. Siya lang ang makapukaw. So nahitabo
pagkahibalag yun ni Ginoong og ni Marta, ingon na yun si Marta, Ginoo, kung dinhi ka palang unta, dili unta mamatay ang among igsuon. So dako og pagtuo si Marta nga di mamatay si Lazaro kung si Ginoong presente pa diya silang puloy-anan. Muning ato mabasa gaingon si Ginoong sa versikulo 23, siya din gipasaligan si Marta. Kaingon siya ni miingon si Jesus kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Gipakita Ginoong ang iyang ipakita ang iyang gahom, nga siya lang ang may gahom sa pagpukaw sa mga tao nga nangatulog sa abog sa yuta. Sa pinadiyag 1, 18, 18 higala, naa kaniya ang Yahweh sa kamatayon og sa Hades. Subot pasabot siya ang nagunit sa Yahweh sa kamatayon, so makabanhaw siya kay siya nagunit sa Yahweh mga higala. Giingnan niya sa Lazaro, giingnan niya sa Marta, mabanhaw ang imong igsuon. Nagingon ang 24, mitubag si Marta, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw kung banhaw na ang mga patay. Ang mga Kristohanon higala sa unang panahon, nasayon siya yung reply, nahibalo ko nga mabanhaw siya kay nasayon si Marta nga igsuon mo sa kataong matarong. Mabanhaw siya sa katapusang mga adlaw nga banhawon na ang mga patay. So gipasabot nga dunad ay adlaw nga gitagal ang Ginoo, adlaw sa pagpamanhaw kanusa o lahing mga adlaw. Anang dili ingon nga mamatay o niya humas 40 dias dalhon ng langit na igitagal ano sa pamanhaw. Pero sa Lazaro nganong gibanhaw man to Ginoong kay iyang gipakita ngadto iyang mga sumusunod nga siya adunay gahom sa pagpukaw sa mga taong nangatulog sa abog sa yuta. Tanaw na to, gion siya na pagpukaw kay reklamo man si Marta nga opat na kaadlaw siya Ginoo, baho na akong isuon. Ning insister mo Ginoong kay moadto siya. Pag abot dito, giingnan niya ang mga tao sa bersikulo 39 nga kuhaan ninyo ang bato nga gisapong sa baba sa lubnganan. So giligid nila ang bato. O niya, tanaw na to kung sa ingon ni Ginoong sa 43-44. Human niya agsulti ni ini, misinggit siya, Lazaro, gawas nga ri, og migawas ang namatay, nga si Lazaro, nga ang iyang kamot og tiil na putos pa sa panapton, og ang iyang naong naputos usab sa panyo, miingon si Jesus kanila, badbari ninyo siya og palakta. Nabanos Lazaro, gipakita ni Ginoong nga siya adunay gahom. Siya gid ang tinuod na gunit sa sa Yahweh sa kamatayon. Gipukaw niya sa Lazaro gikan sa pagkatulog, gikan sa kamatayon. Nabanhaw si Lazaro mga higala. So ang adlaw unya sa pagpamukaw, general nga pagpamukaw sa mga nangamatay mga higala nga mga matarong, unya kung mabalik si Ginoong Hesukristo. Kay anang panahon na mo na paghinatagay sa ganti ang kantong mga matarong nitong mabasa diri sa Juan 5, 28, 29. Ayaw ka mo katingala ni ini kay mo abot ang panahon nga ang tanan nga mga patay makadungog sa akong tingog kanus ani sa pagbalik ni Ginoong og manggawa sila sa ilang lubnganan. Ang mga maayo og binuhatan banhaon sila og hatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Kanus banhawa higala sa pagbalik ni Kristo, manggawa sila lubnganan, banhaon sila mga maayog binuhatan, hatagan sila kinabuhi nga walay katapusan.
mo nang panahon na nga panahon ng mudawat ta sa ganti nga ihatag sa Ginoo nga kinabuhi nga walay katapusan. Ang mga dautan higala ni anang panahon na mga matay maning kalibutan ang daotang buhi, pero igkahuman sa usa ka libo ka tuig gikan ni anang panahon na banhaon sa Ginoo ang tanan nga mga patay, gitawag na nag second resurrection. Mga dautan banhaon sa Ginoo. O niya sa dihang banhaon sa Ginoo, maning giingon sa unan atong mabasa dinhi nga matod pa og ingon dinhi nga og ang mga dautan og binuhatan banhaon usab apan sila pagasilutan. Mo ni giingon sa higala ang mga dautan banhaon sa Ginoo. O niya unsaon sa Ginoo ang mga dautan silutan. Mo nang gitawag og silot dito sa impiernos kalayo. So ang mga matarong karon nga nangamatay napas abog sa yuta kanus ana sila matug langit o niya pa sa pagbalik ni Ginusos kay nagsad si Ginusos ngayang kuhaon dining mamatarong aron iyang dalhon didto sa ginarian sa langit. So dinhi ato nakita si Brother Jakes Sumalinog o niya po si Brother Jacob Sumalinog nung siya ni Maodyon niya. Brother Jake, happy midweek brand. Maayong gabi sa inyong tanan diha brother. Niya po si Rilo Felicio, maayong gabi mga brad watching her in Tabuk, Mandawi. So maayong gabi sa taga Tabuk, Mandawi. O kaninyong tanan no. O niya wa naman tay mga higala sa di pahingpit tapuson atong talumanon niya ang atong theme song. Mga higala magampo kita, among dalang panan ug makagagahom nga Dios, gipasalamat ni ikaw namo sa sagrado nimo nga mga pulong na